Narito ang programa na magpapasaya ng inyong hapon kasama si DJA. Kaya ano pa ang hinihintay mo tara na at makinig kay DJA sa kanyang programa sa Facebook at YouTube, ang programa na puno ng kulitan at drama at mga kanta. Audio program by DJA. Basta audio program kay DJA ka na. Sa katawanan ug kalingawan, duna kanay makauban. Oh, shout out kay Miss H. Agoy. Shout out kay Miss M. Agoy. Shout out sa tanan nga nay M ug nay H. Shout out man din kay Shout out kay Miss J. Kantahan, Yung panihapon. Ikaw lang kung naging panihapon. Asan pa o kasakit lang ang maangkon basta malipay ka. drama, Ganahan ko nimo kay igwat kang libuat. What? Why? Makasuhan ka ano? Bastos lo. Ano siya? Kasi ikwaso, paspuas mo? What? Why, sige, uy. Audio program by DJA with Love Stories. Basta audio Narito ang program, programa na kay DJA ka na. May love story na, may drama pa. Ang mga problema, mga kanta, mga storya ipadala mo na sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Kung malungkot ka, mapapatawa ka. Kaya makinig na sa kanya. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Audio program by DJA. ay ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe at mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Kay DJA, ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. Okay, maayong hapon udto kanatong tanan mga kaabyanan, mga kautoran, mga kaigsunan, etc. Mayong adlong Biyernes sa tong tanan, bisag lain ng panahon pero okay ra gyapon ta. Padayon ang ato ang mga buluhaton, mga monkey business. Kumusta ang inyong Biyernes? Pitsa 26 sa bulan sa Septembre, tuig 2025. 25 kay lagi. Ay bisan nga na ang bagyong Opong. Si Opong bisag na okay lang gyapon. Amping-amping lang ta kanunay sa mga naitrabaho diha nga importante gyud, dili gyud pwedeng biyaan, dili pwedeng i-close inyong mga trabaho hala amping mo kanunay. Pag sulob gud mo taon og panagang sa tubig. Okay ra ng tubig sa gugma, di lang tubig ulan kay makahilana tra ba na yung taon. Subaybayan na. Kanang padayon ta sa atong mga gimbuhaton. Sayo lagi kang nagsugod. Sayo gid kong magsugod ron kay aron sayo putang mahuman kay ay sukor ba kay Opong. Maintag okay ra ni nga tong signal din niya daoton mayo tong signal ron. Aron loud and clear ang atong signal diha. So mayong hapon sa tanan sa mga walay duty karon. Ubang mga clinic duty gyud kay may penalty man kung dili ka mo operate bisag bagyo rin or siya ng uban labi na gining taga Gaisano. Special mention gid din atong taga Gaisano kay bisag bagyo pajutihon gid ta kay penaltihan man, no? Mo na nga bisan taon og naglain ning kalibutan, mo duty gyud na lang ang mga tenant kay yawat pa na ang ilang ipinalti, ilan lang na ipalit og munggos.
Usa ka sakong munggos o isa ka sakong bugas, no? Subaybayan Way kaso, rain or shine, jotig yun. Sabi ka kay crisis ron, mahal ang palaliton, mahal gatas, mahal pampers. May tugpareha sa una nga uso ang gitawag nila og sako sari na himoong hapin aron dili na mag-usik og pampers. Sa bata pa ko mao na akong diaper, wa pa na mausong mga diaper sa una. Wala pa na nauso ang mga unsa dihang pangalan ng mga brands. Wala ba tag-sponsoran basig masuko. Kay DJA ang araw mo ay kompleto. So mayong udto hapon ninyong tanan mga kaigsuonan sa Ariel Mars Cara Facebook, sa naka-follow sa Marba is Blind channel Facebook page, og sa YouTube channel nato nga Marba is Blind channel, no? Shout out ninyong tanan sa mga bago pa lang nagutingkay ba tayong tao, no? Sa mga bago pa lang nag-open sa ilang mga Facebook diha, ladre na ta kay minaw ta sa katapusang episode sa kuan kagahapon sa atong gugma. Naday karon ka may kagahapon, no? Okay, but anyway, una ta mo padayon asa naman eh. Una ta mo padayon, shout out una ta, no, sa atong mga buluhato, no. Ade atong kwaon ang ato dring ang atong listahan. Shout out sa taga Gispel Blind Massage. Siya, sa man eh, sa kadiot ha. Murag na amay na nayabo. Sa kanya. Kay DJA ang araw mo ay kompleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Kay DJA Okay, nibalik ta no, na may nayabo in tawon sa mga ay. iyong subaybayan. Okay, shout out sa taga Gispel Blind Massage, sa station manager, mara magradyo. Kay DJA ang araw mo Sa day, sa president, no? Sa Gispel Blind Massage nga si Mr. mag-follow na. Vicente Vic Abelarde Jr. Shout out. Ug sa iyang kapikas nga si Leonelyn Abelarde. Sundan ni Rolando Abelarde. Og sa iyang kapikas nga si Alma. Si Rolando Abelarde. Sayop man ang akong lista dire. Rolando Toli. Padala mo na sa kanya. Abelarde naman daw si Rolando naman. Tungkol ka mapapag- Kay sa iyang kapikas nga si Alma Tuling, ato lang usabon kay basig ma-technical ta ani. DJA ang araw Og sa sunod si Ronald Romulo Claro, sa iyang kapikas nga si Irene Bariha Claro, Cheryl Caro og Rodel Castillo, Glory Abelarde, o kay Leo Lastimosa, Leo Claveria, Christine Joy Yelo, Silita Yelo, Jessica Yelo, sa tibuok pamilya, no? Suman. Shoutout sa tanan. Lapinigid sa mga taga-Inimisyo Massage Services. Kay Ate Sally, Kuya Misyo, kay Ate Jonisha, kay Ate Sita, kay Kuya Jason, Ate Jessica Pabroa, Soria, Joshua Espinosa, ug sa tanan-tanan na lang sa Inimisyo Massage Services. mo na sa kanya. Gabinigid sa Gispel Bacolod Branch. Sa mga nakailan ako diha, shoutout ninyo, no? Kaya makinig na sa kanya. Irene Bariha Claro is watching. Wag gid magpalibak taon ang babae, oy. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe,
ug sa taga St. Lucie Blind Massage. Shout out kay Kevin Bordan, Marilo Rapis, John Marhel Vela, Via Espinosa, Narcisa Bisanyes, Kimberly Bordan ug John Bal Mabala. mo ay kompleto. John Marhel Vela, shout out. Kay Emilio Magbanwa diya sa Kabangkalan, no? Emilio Magbanwa, Romel Pineda, and Jerry Laurelio sa Boracay. John Roy Di Pandan. Saan man eh? Gucci Prada. Ug sa taga Wellness Blind Massage sa akong mga kaila diha, no? Melbert, saan na apelyido ni Melbert? Nalimot man taong ko. Melbert Daguhoy o Taghoy. Saan taon? Sa taga The Helping Hands Organization, sa Good Hands, Hands Care, tanan nga na ay mga massage mayong udto hapon natong tanan. Kung malungkot ka, mapapatawa ka. Kaya makinig Sa Barangay Balugo Pilar, Kapis, amping-amping ta kanunay, no? Kay grabe ron ang kasuko ni Upong. Kanigid si Upong, magkita lang may nakit-kiton, ginan ako yung ilong. Shout out dia kay Rodolfo Makilan Junior. Asa mang senior ane. kay DJ ay ang araw. Okay, no? Sa taga Barangay Balugo Pilar, Kapis, kay Mama Marites Paparandi, kay Manuel Ramar, diya sa Manila, kay Reggie, kay Ramel, kay Carlota, diya sa Kasanayan, Marilyn Bacoy, diya sa Mong Balay, musta diya, B? B, musta, B? You guys are so great. You miss me? Kay Auntie Celine, kay Uncle Renier, kay Radine, Mary Joy, sa Bolo, si Diego Mendez, sa iyang asawa og bugtong bata diha. Shout out ninyo. Argentillo family, Bordan family, Manyapaw family, og sa tanan nga nay family, og way family diha. Labi na gid sa Bantayan Island, Baez family og Iscaro family, tanan shout out mo diha. Sa Infanta Quezon, shout out diha sa akong uyuan, no? Sa Bicol, ang akong tiya og tiyo diha, shout out ninyo. Sa Kanduman Mandawi, shout out sa akong naginusarang guwapo nga tiyo. Daghan man siya chicks, di guwapo gini siya, no? Si Rafael Iscaro, shout out niya diha. Yeah. Kay DJ Jadel Risma is watching. kaya siya ay Shout out niyo diha, bye Jid, bye. Jid, bye Jid. Kumusta man mo diha ni Stila, bye Jid, bye. Aha. Okay. Andam-andam lang mo diha, no? Kay ipadungog na to ron ang atong Marba is love story. storya Ano sa to? sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Via Bisanyes Espinosa is watching. Day, way Joti, day. Amping ka diya kanunay, day. Kay, narapat taon si Upong, day. Basig nagiton nga, day. Wara ba diya si Jan Sebong Kiliran, day. Basig nagiton ka ni Upong, day. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo. Mayong pagpaminaw diha kay Inday no Via Espinosa. Kompleto na ito. Sheila Marit yung zone. Shoutout ni mo dati siya. Kaya na Sa tanan-tanan nga naminaw, ug wa pa maminaw, sa mga padulong maminaw, ug dili maminaw. Shoutout ni tanan. kay DJ A, ang araw mo ay kompleto. Sa man eh. Marag naka smell man kog something. So di ay. Sa mga kwan niya, no? Sa mga naminaw diha ron. Matod pang DJ Kevin, wala. Basta makapanimaho na siya something, kana mga ayon.
Mga problema, mga kanta, mga story. Sa mga nay pamahaw dia wala pa yung DJ Kevin mo na gin. Mahaw. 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 Noy. Mahaw. Okay no sa mga kuan dia no serious ta sa karon sa mga kahit sa una na diha nga ang mga lugar effective Bibigyan ng sa kulay at saya. effective kuno sa kuno sa mga lugar diha nga naapektuhan sa bagyo nga upong no sa mga signal. Kay May signal lagi ng cellphone, signal ganing kasing-kasing, cellphone pa ba? kaya siya ay iyong subaybayan. Sa mga naapektuhan sa bagyong upong amping-amping ta kanunay no. At nilaikin Di gyud nato kalimtan nga mag-amping ta kay labig mga naay gimbuhaton diha nga di gyud malikayan mugawas gyud. Amping ta kanunay kay na ulan kusog nga hangin. Di na to matag-an ang panahon no. So bago mo gawas ampo gid ta nga unta i-guide ta kanunay og hatagan ta og proteksyon og kalig-on sa atong mga adlaw-adlaw nga gimbuhaton niining madanlog, mainit ug mabugnaw nga kalibutan. Okay, no? Samtang nagpadaghan pa ta, nagpadaghan sa unsa? Gucci Gucci Padaghan Prada. sa customer. Sa mga nag-duty diha, no? Kumusta man yung mga duty? Nakamasahe pod mo bisag ingaron nga galaining panahon. Ingon pang in-check. Wala problema. Wala problema, wala engka. Basta lengaw ta tsote. Kay DJA, ang araw mo ay kumpleto na. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Okay, no? Okay, no, gapon. Mo ay kumpleto na. Sa kaya ko lang i-ready. Kumusta man diha nga tong signal? Loud and clear ba ta diha? Wa ba ta diha naglupad-lupad palid-palid? At i-like and i-share. Shout out lang diha kay Rijan Domingo. Bisag Biyernes sa akong program pero kay si Rijan yang apelyido Domingo. Shout out lang. Ay iyong subaybayan. Shout out kay Yang Francisco. Angelo Boyo ang among kagawa diya sa Barangay Balugo Pilar Capiz ug sa iyang mama nga si Amparo Kapitan Buyo. Kapitan Amparo Buyo suli man ako taon. Mga kantang, mga storya. Okay na. Okay na. Diri lang mo kay diri na pod ko. Mga problema, mga kantang, mga storya. Ipadala mo na sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Okay. Malungkot ka, mapapatawa. Kumusta man diha day? Novia. Kinig na Day, kumusta man diyang duty ni mo day kung nag-duty ka karon? Kumusta naman si Inday Janiana Isabela Sabati? subaybayan na. Katawa siya. Shoutout lang niya sa mga kuan. Mga kailan ako nga janitor sa Grand Mall Mingla nila pati janitor DJ. Mo paginda ginoton ba? Ay kumpleto na. Sa mga kailan ako nga janitor sa ilang supervisor kung supervisor gapon ron si Dodong Patricio Paradiro Jr. Ay sundan po sa ilang kugihan nga babae ni siya. Babae nga mubuog buhok nga dili tambok, dili po niwang. Si Giselle Baclayon. Og sundan po ni sa ilahang mga kaubanan si Inday Cathy kung naa pa diha. Mga problema, mga Og shout out po diha kay Marites Abing. Wala na ni siya sa janitor nga area. mga Ni kuha na ni siya ni transform na ni siya another job. bibigyan ng Ang butog na agapon ni siya karon sa Takoyake. patawa ka.
Shout out po diha kay Sheila Solidad Araw mo ay o kumpleto kay Mutya Solidad. Makadag Solidad. Ang pangalan sa kung tiya. at i-like and i-share mo na. Kay DJ ay ang araw mo ay kumpleto na. Kaya Okay. yung subaybayan na. Dali na ta sa ato ang kuan. Mauna at Love stories. Love stories na ba? kay DJ Ipaguro? kaya Okay, no? yung Maghatag sa tagkuan, guro. Hatag sa taog dalit. O, dalit. Basta man ang dalit na pagkaon, ha? Ewan na na pagkaon na kadayon. Hatag sa tagdalit ninyong tanan, no? Okay, asa naman eh? Oops. Aha. Niya kanta ni Kwan ni Sapunaya sa siya ay Sapunaya ba ko no? Gucci Gucci Prada. Naikanta nga itong idalit alang ninyong tanan sa mga naminaw diharon. Para ninyo. No, isa lang ni kadalit atong ihatag. Kamo naminaw sa audio program by DJA with Love Stories. Paano ba to? Parang nahulog na sa'yo. Di ko ginusto. Ngunit ito ang totoo. Makikiusap na. Sana'y mapakinggan. At kung sa'yo'y hanggang kaibigan lang. Kahit kunwari lang, subukan mo naman. Kahit saglit, ako'y mahalin. Kahit kunwari lang, minsan maramdaman. Kahit pagsamantalahan, kunwari tama ba to? At eto na naman ako, ilalaban ko. Kahit sa huli akong talo, makikiusap na. Sana'y mapakinggan. At kung hindi ka nung naramdaman, kahit kunwari lang, subukan mo naman. Kahit saglit, ako'y mahalin. Kahit kunwari lang, minsan maramdaman. Kahit pagsamantalahan, kunwari na lang. Kung pagbibigyan lang, kahit saglit, ako'y mahalin. Kahit kunwari lang, kunwari na lang.
Kamo gyapon naminaw sa audio program by DJ with Love Stories. Ang taon oy. Bisag pagpakaaron ingno na lang. Nga imo kong gigugma. Di pa ni mo mahatag na ako. Gigugma man ta ka pero dili naman pwede. Gucci Gucci Prada. Pag dili man pwede nga. Love man tika. Love man ka kunimo. Tungod lang ba kay higala lang imong pagtan-aw nako og dili ko gwapo sama niya. Ano ma? Siya na ba'y gwapo? Importante ba dahil itsura sa tao aron makaingon ka mahal ko di mo? Importante ba dahil quality sa katao aron makaingon ka nga 100% ko? Kinahanglan ko bagay kong i-charge? Lubat na ba di ay ko? Ano mga panghangyo in town sa tao nga wan lasa kanang pagpakaroon ingnon lang bisa lang magpakuno-kuno ka nga love ni mo siya ipakita ni mo niya nga love ti ka so di okay kamo namin now sa audio program by DJA shoutout dia kay kinsa man naman kay Nunali Albashite shoutout ni mo dia kababayan sa tanan-tanan nga naminaw. Shout out ninyo. Isa kadalit na lang guro. Naikanta ni Bin Marson. Female version. Kani sakit-sakit po ni gamay. Gamay ra po noon. Mura ka ni gibubuagtog ng tubig. Okay. Padayon ta aron sa atong pagbalik ato ng sugda ng pag bat-bat sa Orimos. Gucci Gucci. Si Orimos. Pagbasa sa love story sa ato ang sinder karong hapuna. Ngayon ay ang kanta gikan kay Bin Marson. Female version ni sa kanta niya nga siya gid mismo ang naghimo. Para sa tanan nga naminaw. Hapon lang tayo'y magkasama, subalit iniwan mo nang mag-isa. Ako ngayon'y nalulumbay na parang ayaw ko nang mabuhay. Tanging nakaraan na lang ang siyang
Okay, kamagya pa naminaw sa audio program by DJA with love stories. So karon pasensya mo wala sa tayong mga interview kay wala tayo nadakpan nga magpa-interview tao na nago man taon sila. Bakit mo nagawa? Nga nahimo mo ni sa akon. Nagahapon palang gani, silingman palang gama ko pero subong. Iba naman ang imo kahakos. Iba naman ang naghakos sa imo. Sa iya ka naman naghakos. Siya naman ang ginpatungdan mo sa imo nga mga halaw. Why? Bakit nga no? Musta ang panahon, Yel? Okay raman, day? Okay raman ang panahon. Hi kay Emerson. Shout out. Shout out dia kay Julie Dante o kay Emerson. Ang buti ah. Alauna, Jess, ang atong oras. Okay. So, diri na punta, no? Diri na punta sa ato ang love stories. Karong hapon na. Aha ko, no? Ari na punta sa atong love story karong hapon na, guys. Samtang bugnaw kaayo ang panahon, samtang init kaayo ang inyong init ang paminaw, bugnaw na gani, init ang paminaw. Samtang bugnaw ang inyong panahon, sa agi ni Upong Rodolfo Makilan. Gucci Ato ra gihapong lingaw, no? Dili ta magpadala sa kalain sa atong panahon kay og ato nang dibdibon ng panahon mahadlok ta. Kusog sa ulan, kusog sa hangin. Hello, oy. Dapat di kita magpadala, no? Sa lignan ta sa kaitasan kay naman siya nga mobantay nato kanunay. So padayon na kita. Ay og ato nagyong panahon wala tay mahimo diha. Kay kung unsa pa na nimo kaamping, unsa pa na nimo diha ka ingon nga kinahanglan di gid ko mo gawas kay basig kuan uban gani bisag unsa nila camping wa sila ni gawas pero gusto gid sa kahit saan nga kuhaon ka imo na gid ang panahon mo na nga i-enjoy nato ang life nga gihatag nato, no? Ug di ta malimot niya, no? Pagpasalamat gihapon ta niya unsa man ang estado sa inyong kinabuhi, pasalamat gihapon ta niya kay wa man pud ta. Okay, so diri na ta sa ato ang Marbais Love Stories karong hapuna, no? Hello, excited ko. Excited ko dai. Kaya nga itong unang sinder kay usa kini ka lalaki. Oh, lalaki ako sa iyang love stories. Maayong adlaw sa tanang tigpaminawan sa Marbais Blind YouTube channel ug sa mga nakasuporta sa Ariel Mar Escaro Facebook. Maayong adlaw nimo DJ ug sa imuhang mga friends ug sa imuhang mga solid nga tigpaminaw. Di lang ko moingon nga taga-tan-aw kay dili man ka mag-video. Imo man lang nang gitabunan imong kamera og itong puti unsa na. Tawag lang ko sa pangalan Ruel 29 anyos nako karon. Usa ako ka ulitawo. Wow, ulitawo.
O niya ako nagapuyo sa Talisay, Cebu. Dili lang nako isulti akong apelyido kay lisod na akong madunggan sa akong mga gipasakitan. Doon na ako'y height nga 5'6". Uy, murag tig pautang. Dili ko niwang, dili usab ako tambok, DJA. Sakto lang. Dili pod ko gwapo, dili pod pangit. O kini nga akong i-share karon kabahin sa akong love story ug sa akong kagahapon. Kabahin gini sa ako ang first love. Nga hangtod karon wa gihapon ko malimot sa iyang dagway ug sa iyang caring diri nako. Sugdon lang nako dihang nag-eskwela pa lang ko og first year high school. Nako'y nakaila nga usa nako ka schoolmate. Tawagon lang siya nato sa pangalan Dixie. Magulang ko niya og isa ka tuig, no? DJA. Nindot man gining mga manghod guro. Ako mas ganahan kog mga tasog edad nako, di ko ganahan manghod. Kay nindot tong ang magulang, mo muda sa imuha. Guwapa kayo ni si Dixie, DJA. Puti. Og buutan. Medyo chabihon gamay. Taas lang ko og height niya, mga 1 guro, 6 ka purgada. Sa sige na mong tagbo, inigawas na sa klase, perminin akong masugatan si Dixie. Ganahan ko niya kay simple ra nga pagkababay, dili pod ingon nga hibarkada, pero hinagad man kung imong unahan og tagad. Og dili di ka muna, di pod siya matagad. Ganahan kong pirming maduol niya, ambot ba kay sa una na akong pagkakita niya, murag na feel naman ako nga na ako'y gamayng nabatsagan niya. Murag na ay gamayng buto-buto sa akong dughan kung mag-abot ming duha. Murabag happy ko kanunay kung pirmi ming magkuyog. Sa sige na mong tagbo, nahimo na nakong routine nga kada gawas nako sa klase, adto gid ko motuyo nga moagi kung sa diin naa nahimutang ang ilahang classroom. Kay aron makakita gyud ko dayon sa iyahang tinaguang kagwapa. Pero may man gani kong sungugon sa akong mga classmate kay nga ako nung dili ko muuban nila sa laag. Kay mas gipalabi ko nun ako ang pagpakigtagbo ni Dixie. Ano gina, basta ganahan kag babae. Gihagad na ako si Dixie one time nga manglaag mi kay wala may klase pagkabuntag kay Sabado. Misugot siya nga manlaag mi maong wala dayon ako palabya ang higayon nang laag mi sa pantalan. Wow, magwat og barko. Og dito mismo sa pantalan, mga alas 8 sa gabi nagkalingaw migtabi, wala may kahibalo nga mao na dayto ang oras. Dito ako siyang gingnan nga ganahan ko nga pirmi mi magkuyog.
ug miangkon man pod siya nga sa matag higayon kuno nga magkita mi gawas sa classroom. Ganahan pod kuno siya. Wow. O gwapog ko magdugay-dugay, ako dayong gitirahan sa akong mga hugot moves. Hangtod nga niabot sa time nga iya nagid kong gisugot. Kaya nanguyab naman ko niya. Nay mga higayon nga una mi mosulod sa eskwelahan, mohapit una mi og laag, labi og alas 6 pa lang sa buntag, mo adto naman ko og eskwelahan aron magtagbo mi. Taas-taas pa nga mong oras. Mura pug ako. Alas 5 pa gani ko mawato nag-eskwela. Una mi mosulod sa among klase, mula ago na mi. O kay Kuyog Ming Duha, happy kayo ang moment. Og dili gyud ma-zero ang akong score kung magkuyog Ming Duha. Kay makakiss man gyud ko niya, lami anay. One time, walay klase, mga 3 siguro kaadlaw. Ingon siya nga birthday man kuno sa iyahang ate. Iya kong gi-invite nga madto sa ila. Hala. Niadto ko kay syempre matawag pod nga kao naman eh. Nga uyab pod nako ang mihagad nako di. Wa dayon ako palabiyang higayon ang hid ko nila ni mama ug papa nga mulakaw ko. Sa maniyang di man ni masabtan ning last. Og dito sa birthday, gipaila-ila ko niya sa ihang ate nga nag-birthday. Og sa ihang mama ug papa nya mingon siya nga uyab kuno ko niya. Nauwaw ko gamay kay murag astig iyang papa. Astig pod ang iyang mama kung manulti. Arang-arang manggod sila kahimtang kay ang iyang papa usaman ka retired general. Halak ka, patay ka diha. O kang iyang mama usapod ka maestra. Agay, ma'am. Agay. Gipangutana ko sa iyahang papa kung ikapila ko nun akong uyab si Dixie. Ikapila ko nung babae sa akong listahan. Sa ginalista din akong pila ka bukang uyab. Akong gingnan nga si Dixie ang ako ang unang uyab. Og miingon ang papa niya nga giunsa man kuno nako pagkaunang uyab si Dixie. Nga sa ako kunong itsura murag dili kuno kasaligan. Murag kasabitan kuno kog mga babae. Pero mingon si Dixie nga ako ra kuno ang iya pong nauyab. Kaysa tinuod lang si Dixie man po ang akong unag yung uyab. Og siya ang unang babae nga nakapapitik nining nahikatulog kong kasing-kasing. Naglami ang among istorya hangtod miabot sa time nga gitagayan ko og gilimnong makahubog sa iyahang papa. Og kay di man ko gusto nga malain ang iyahang papa nako kay abi pa lang dili ko makisabay sa iyahang kalipay. Midawat ko sa iyang gihatag nga tagay diri nako og first time nako nga nakainom og ilimnong makahubog. Og
Og sa tantong sige na kog dawat sa tagay nga gihatag sa iyahang papa diri nako, wa na ko kabantay nga nawala na ko sa akong kaugalingon tungod sa kahubog. Og dito ko nakatulog niadtong gabi una. Og sa dihang naikatulog nako bunga sa akong kahubog, wala ko kahibalo kung si kinsa ang mipahimutang nako. Kaysa akong unang nahinumduman didto man mi sa gawas nag-inom sa iyahang papa. Nakurat na lang ko pagmata nako pagkabuntag nga naa ko sulod sa kwarto. Og nindot kayo ang kwarto kay humuk-humuk kayo ang higdaanan. Murag sliced bird. Nya nindot kayog style ang mga kortina. Girl na girl kaayo ang view nga akong nakita. Og sa pagliso nako nakurat ko kay naamang ko'y katupad. Hala. Og instead nga si Dixie ang akong katupad, ang ihamang ati ang akong katupad. Ihe. Nakamata siya o gingon siya nga wala kuno'y problema. Kay siya na lang kuno'y may pahimutang nako. Kay nakatulog naman kuno og una si Dixie samtang nagtagay mi sa iyahang papa. Sa akong kahadlok mibangon ko og dali. Unya migawas sa kwarto. Mga alas 4 siguro to sa kaadlaw ng akong pagbangon. Ipangutanan ako ang ati ni Dixie kung unsay nahitabo samtang nagtupad ming duha. Ug matud pa niya nga wala man kuno. Kay bisan gamay wa man kuno ko'y gihimo. Mao gani kuno'y iyang gihuwat. Nagpasalamat na lang ko kay wala gyud nahitabo namo. Kay kung doon na pa unsaon na lang ang akong first love. Kung nagpasalamat pud ko nga bisan sa akong kahubog nitong higayuna wa gyud ko matintal sa paghimo og krimen matud pang Junmar. Sugod adtong adlaw wala na gid ko mo decide nga moadto pa sa ila ni Dixie aron sa paglikay na lang. Kaya ang iyang magulang murag nagpakita man og gusto nako. Kaya di pod ko ganahan kay kami naman sa iyahang manghod. Mahal pod nako ang akong first love. Ako nagyud kanila. Og tuod man, pila may dagan sa panahon, nakahuman gid mi sa amo ang first year high school. Proceed na pod mi sa second year. Og classmate na gid mi ni Dixie. Nagkasabot mi nga magdungan mi og pa-enroll, no? Hala kaninda. Happy kayo ang among relasyon. Walay mga away-away ug do naman amo raman dayong masolusyonan kay ang babae may unang mulambing diri nako ug ako pod nga lalaki bisag init kayo ang akong ulo mukalit na lang og kahupay tungod ni Dixie. Asa nga ulo tong init man. Og natingala na lang ko nga mibagting ang ako ang notification. Nibagting tuod. Naamay ni add friend sa ako og sa pagtan-aw pa nako ang magulang ni Dixie. Wala na gani ko miadto sa ila aron mulikay. Siya na may nangitag paagi aron magka-communicate noon mi. Ako na lang gi-accept kay basin pa lang og malain. Moingon niya nga kamo sa akong manghod nya dili pod ka makig suod sa iyahang mga paryente. Bisigi naman hinunog chat nga kanus ako no kumulaag sa ila. Kanus ako no kumukuyog ni Dixie pagbalik dito sa ilahang balay. Aron ko no magkabanding na pod mi. Tubag pa nako nga busy ko sa akong mga
project nga gihimo og dili sa ko makalaag-laag. Mi-chat pod siya nako nga nindot unta kuno og mausab pa katong time nga nagtupad mi sa pagtulog. Ako nakaingon pod ko nga bisag ako dili na ko ganahan nga magkatupad migbalik kay basin unya og mahitabo na gyud ang akong gikahadlukan. Nangutana si Dixie nako kung kinsa kunoy akong ka-chat pirmi kay dili man kuno nako naipahulam akong cellphone niya. Ingon pa nako nga wala man. Og sa dihang namugos gud siya nga hulamon ang akong cellphone nakita niya ang unang message sa iyang ate nga miingon. Gimingaw man ko sa time nga nagtupad tag katulog. Wa na. Dito na ni ulbo ang kaspa ni Dixie og iya kong gipangutana niya itong higayuna nga nagkatupad migtulog kung sa'y nahitabo. Miingon ko nga walay nahitabo namo. O gingon pa niya nga basin wala lang ko misulti sa tinuod. Basig ako lang kitabunan kaya basta kuno lalaki madalag yod. Sa kainit, sa lawas kung naanay magpa init nini. So, dito nagsugod na og kawalay gana ang akong uyab nako. Sugod lang na basahan niya ang message halin sa iyahang magulang. Murag dili na gani ganahan nga magkuyog mi. Dili na gani siya ganahan nga inig una mi mosulod sa school, muhapit sa mi og laag. Pero wala man gid ko'y nahimo bisan gamay. Ang ako lang sayop kung anong nahikatulog ko dito sa iyang kwarto nga wala man ko'y kalibutan nga naabot ko dito. Isigin ako og istorya si Dixia pandili na siya ganahan nga maminaw sa akong mga rason. Sugod lang nga nabasahan to niya nga message sa iyang magulang. Kung miabot sa time nga si Dixie na gid mismo ang miprangka nako nga magbuwag ming duha. Kay dili na ko na siya ganahan sa among relasyon. Mihangyo ko niya, nagpakiluoy ko niya, ron dili lang ko niya bulaga, napan siya na gid mismo ang miingon nga di na ko niya kaya. Kay nawala man ko no gamat-amat ang iyang love, diri nako. Wala na lang po ko'y nahimo, gihatag na lang nako ang iyang kagawasan, kaya mamayang gusto. Lain man sad nga akong ipamugos sa kong kaugalingon sa babae nga dili na ganahan. Og iya dayon kong giblock sa Facebook og mismo sa iyang kontak. Dili na ko makatext, dili na ko makachat niya. Nahuman ang second year high school namo. Nga wala mi tagdanay duha. Bisan pa man nga kuyog mi og eskwelahan. Wa siya'y uyab, wa pud ko'y uyab. Hangtod nga nagpa-enroll mi para sa third year. Siya na mismong milikay. Wala na siya mikuyog nako. Dili na siya ganahan nga magtagbo ang among dalan og dili na pud siya ganahan nga magkatutukay ming duha. Sugod lang niya itong hitabo ug sugod lang sa among panagbuwag. Ug hangtod karon nga nakahuman ako og eskwela, nya naanay trabaho. Siya lang gihapon ang akong mahinumduman. Ug hangtod karon nagpabilin kong ulitaw tungod siya lang ang babay nga akong gihandom nga makauban apan ambot ug madayon pa. Daghan ngayon salamat DJ kung ugaling imo maning mabasa ako ang love story nga gi-share diha nimo. Ug unta mapanaminan kini sa uban nga dili gid pwede nga magpadala-dala ta sa sul-sul sa uban, no? Kay ang sul-sul ra ba sa uban makahatag og rason aron maguba ang maayong kabubuton.
Ang imong magtatampo patawag lang sa ngalan nga Rowel. Cristalisay, Cebu City. You're my first love, my everlasting love. Pangako sa'yo, ang pag-ibig kong ito ay hindi magbabago. You're my first love, my everlasting love. Minamahal kita, ikaw lang walang iba. Ikaw ang first love ko. Isang ngiti mo lang, feeling ko'y gumagaan. Parang langit ang pakiramdam. Sa sobrang lambing mo, kinikilig ako. Kay sarap magmahalan. Sa aking paningin, napakagwapo mo. Di na ako titingin sa iba. Dalangin ko, sana tayong dalawa ay laging magkasama. You're my first love,
First Love by Charm Regino. Kamu gyapon na minaw sa audio program by DGA with Love Story. So mao kato ang atong unang love story nga gipasakop, no? Ando ta po di ang love story kay wa man na dayon yang first love oy. My everlasting love, minamahal kita. Kumusta ang lagay ng panahon, Yel? Pa-shout out from Shera Buliones, Bohol. Okay raman diri ang kuanson. Okay raman ang panahon. Arayon sa naman siya ay bisyo man. Parang langit ang pakiramdam. Murag kasakit niyag maayo ang among story karon kay Gucci, Gucci. bisyo siya. Julie Dante is watching. Shoutout ni Monte Jules. Si Usum biha. Usum bitaw. Gucci, Gucci. Julie Dante. Hi. Via. You're my first love, my everlasting. Emilio Di Magbanwa is watching. Hi, amigo. Shoutout ni mo diha sa imong mga kaubanan. Diya sa Syra Blind Massage. You're my first love, my everlasting love. Okay. Mahal kita, ikaw lang walang iba. Ikaw ang first love ko. Okay. Okay, no? So, padayon da sa ikaduha na itong love story. Ayaw mo kalimot ha. Napatay kuan. Napatay ending sa atong drama nga kagahapon sa atong gugma. Kinabuhi ni Inin og ni Rodel. Kasi nakatoy kinabuhi ni Rodel og ni Inin karon. Ay, wala man gito sila magkadayon duha niya. Si Rodel nagpa kuan man. Mura na magbabae. Nagpa kipot-kipot man. Nga, ang babae na gito yung dool niya. Punta. Laki na po yung naglikay-likay. Basta na ipon ni. O ang babae ra di ka ba ang magpa-kipi-kipi. Kami pong laki ka ba po na. Kinsa di ka mao diha. Pag-ibig kong ito, Ay hindi magbabago. my everlasting love, minamahal kita. Okay, no? So, dirinta sa atong ikaduhang love story. Karong hapuna, no? Usa kini ka kuan. Usa ni siya ka... Sa naman to ang akong kodigo. Sa naman to man. Nawala man. Sa... Nawala tanan. Gucci, Gucci, Prada. Nawala akong kodigo, nawala po ang akong music. Okay. So kaning nagpadala sa iyang kaagi karon usa kini siya ka babayi. Wow. Ato nga ging story kay babae ang nag-una, laki kaduha. Karon usa na po ni ka babae ang ikaduhang sinder, no? Okay. Sa kadiyot lang. Ato sa ning tarungon kay murag nasuko siya. Okay, so ato nang hatagad og pagtagad ning ikaduhang love story, no? Ay kani murag mangayo ni siya advice sa end aning yang story.
Mayong hapon, DJA, sa tanang hapon nga kung mabasa man gid nimo ang imong madawat gikan nako nga pinaskuhan. Ang imong madawat gikan nako nga love story nako nga akong i-share diha nimo. Tawag lang di ko sa pangalan nga Juma. Saan yung pangalan? Joanna. Juma man ako. 39 years old na ko karon. Hi ate. Gucci, Gucci. Pero bisan pa man nga 39 anyos na ko, lami paghihapon kong pagkababay. Sabi ay. Ang akong i-share kabahin kini sa kuang mga uyab. Kataghan na intawon. Una sa lalaki nga maugyoy tinud-anay nga nakapa pitik sa akong kasing-kasing. Tawgon lang nato siya sa pangalan Jackie. Si Jackie mao gining lalaki nga unang nakaguba sa ako ang virginity, TGA. Usa ni siya ka sika driver. O kay pirmi man ko niyang pasakyon sa iyang sikad, nahulog pod nga siya nay misakay nako. Buutan man ni si Jackie, matinabangon kaayog, caring kayo siya nako sa panahon nga magkuyog mi. Labi na gyud og mag-ulan-ulan. Siya mismo ang mangitag paagi nga dili gyud ko mabasa bisan gamay lang. Walay kaso og mabasa siya. Iya lang kung mapandungan. Miabot sa time nga nanguyab siya nako o kay nakita man ako nga maayo siya, ako dayon siyang gisugot. Og naka-decide mi nga mag-live-in ming duha. Hangtod nga miabot sa time nga gihatag na nako niya ang dugay na nakong giputos. Og siya mismo mao'y mipupo sa akong bunga. Naami mga kaagi nga di ginako niya malimtan DJA. Sa wala pa mi magkabuwag. Naabtan mi og pila ka tuig sa among panag-live-in. Ako siyang gipangutana og dili pa siya ganahan nga magpakasal nako. Ingon siya nga wala pa kuno mi tigom. Maong dili lang sa kuno mi magpakasal. Ang importante nga nagkasinabtanay mi. Kay magunsa man kuno ng kinasal mo ug sa kaulahian magbulag raman. May okay rapod ko kay pinangga man tinuod ko niya. Wala siya magkulang. Gihatag niya tanan nga iyang makaya o gisuportahan man pud ko niya sa mga needs nako. Kay kinahanglan man gyud sa babae perming humot aron dili mo buwag namo nga mga lalaki. Namo nga mga lalaki? Dili mo mubuwag nako. Nako, mo pag yun, apil ko diha. Kinahanglan man gyud nga atimanon pod nato ang
atong lawas isip usa ka babae, di ba DJ? Ambot lang ikarasay na. Gucci Gucci. Og nagkadugay ang among panag-uban na anak ko'y nabantayan ni Jackie. Na pirmi naman siyang muuli og tungang gabi. Og matod pa niya nga kadugay ko na siyang pamasahero kay daghan ko ng pasahero. Nya ang dalang income kay 250 pesos ra. Nga iya man kaugalingon ang sikad nga ginagamit. Wala lang pod ko kay namang gyud panahon nga kung adlawan pa walay pasahero, no? Labig ulan-ulan wa kayoy mosakay og sikat kay mas pilion sa uban magtaksi, sikat kaayo. Hadlok mang mabasa. Hangtod nga nahibaw-an na lang nako nga na din nila ing ipasakay sa iyang sikad ang akong live-in partner nga si Jackie. Usa ka teenager nga bayi. 18 pa'y edad. Ngun pa ko nga fresh gini. Mura in tawag naka-jackpot og fresh lumpia ang akong live-in partner niya itong higayuna. Ginaprangkahan ko sa mong mga tupad nga balay nga buwagin na imong banabana oy kay dili pa man mo kasal nya sugot ra ba ka nga muuli ra siya diri sa imuha o ganahan nya na siya laing gipasakay sa iyang sikad. Akong istorya si Jackie og matod pa niyang duwa raman kuno ng iyaha kaya ako manggid kuno ang iyang number 1. Okay, wa man ko makagwanta ko nagyud ang mi-decide nakigbuwag ko niya. Og niadtong tungura nagbuntis nako sa una namong anak. Wala na ko'y mahimo kay mas gusto man niya nga makigduwa niadtong fresh lumpia kaysa nako nauna niyang gisaaran. Motong nakigbuwag ko niya og bibalik ko og trabaho aron na mabuhi nako ang akong anak inigawas niya. Pila ra may dagan sa panahon nanganak nako DJA og usa ka batang babayi ang akong anak gwapa ra ba liwat nako at sa kay maliwat nako. Nalipay ko nga naay bunga nga munggugma ni Jackie pero ang nakapait lang kay wala naman siya sa akong kinabuhi. Apan padayon regihapon ko nga nagtrabaho para mahatag nako sa akong anak ang mga panginahanglan nga wala ikahatag sa iyahang amahan. Sa akong pagpanrabaho na ako'y nakailang usa ka lalaki nga kauban ra pud nako sa trabaho nga tawgon lang nato siya sa pangalan Kevin. Kini si Kevin magulang ko niya og 3 ka tuig. Nagkasuod mig maayo kay permi man ko niyang dad-an og sudan sa panahon nga motrabaho nami. Iya kong apilon og dala sa iyahang lami kayong linuto nga sudan. Isang klase nga sudan nga giluto. Hangtod nga nagkasuod mi og miprangka si Kevin ako nga nahigugma siya. Bisan pa kunog na ako'y anak o kira niya. Basta hatagan lang kuno nako siya chance nga magkakami. Og kay humok man ko kasing-kasing dali ra kong nadala sa pasalig na pod
ambot og tinud-anay basad ni siya. Matagabi muuli na si Kevin o kuyog nako og dito na siya matulog sa akong boarding house. Og librehan man ko ni agsud ani ni kaudto. Iya pod kong kaunon inig kagabi. Hangtod nga nagbunga ang among matagabi nga gibuhat. Agtay. Nagbuntis na sad ko og ako siyang giingnan nga nagbunga ang among gibuhat sa gabiing tanan. Gucci Gucci Prada. Og ingon siya nga okay ra ko no nga nagbuntis ko mayo na gani ko no aron masundan dayon og usa ang among anak. Kay gikabig naman kuno niyang anak ang anak namo ni Jackie. Abi na kog okay ra. Abi na ko og hangtod sa hangtod na nga si Kevin ang akong kauban. Apa nasayop ko kay sa dihang migawas na ang akong anak. Sa ako nang gihimugso ang akong anak mikalit man og kahanaw nga murag aso ang lampingasan nga Kevin. Mura man siya nahulog sa buho nga perting danlugang nga nikalitlag kahanaw ang mananap. Uy, ha. Nakaingon ko sa kung galingon niya itong igayon na DJ nga dili na gid ko muusab. Kaduha na lang. Kay dili na ko gustong masundan pa ang mga kasakit nga akong nahiaguman. Og matag lalaki nga mahalambigit nako narabagyoy bunga. Tanang gitanom naagyoy motorok. Mayo pa ka, imo na motorok. Gucci Gucci. Kami nga nagtinarong wagyoy mitorok. Ako na lang giatiman ang akong duha ka anak. Ang anak na kong babae kay Jackie o ang anak na kong lalaki nga sa agi ni Kevin. Padayon ko sa akong trabaho o nanapog ko'y nakailang lalaki nga tawgon lang nato sa pangalan Randy. Sa pirmero wala akong magpadala-dala ni Randy. Kay sa akong una-una basig mauna pud ni. Basig tamna na pud ko anig okra nya mamungag margoso. Apan sa kadugayon. Sa nagpulol naman ko taon ay. Gucci Gucci Prada. Apan sa kadugayon nga sige niya pangulit nako nga sugto na nako siya wa gid ko kagwanta DJ gisugot na pud nako siya. Nagkakamig yun ni Randy og wa pud ko makapugong sa akong kaugalingon na hatag na pud nako niya ang bataan. Sa ikatulong higayon na angko na pud ko sa maong lalaki nga misulod sa akong kinabuhi. Ug ako na gid siyang giprangka nga akong pananglitan magbunga maning atong gibuhat karon. Unsao naman lang og biya na pud ka og mingon pa siya nga promise ko no dili na pud ko niya biyaan. Dili gid ko no bisan pa og mahulog siya sa bungaw nga naay kayo. Apan sa dihang nabuntis ko iprangka siya nako nga dili ko niya ko pwedeng unungan kay naa ko siya asawa og na siya duha ka anak nga iyang gisuportahan ug mas pinangga kuno niya iyang asawa kay nako. Nakaingon ko sa kong galingon nga basig maugid siguro niya ang akong kapalaran. Basig daruhan na lang ko sa tanaw sa mga tao. Sa ikatulong higayon nabuntis ko ug nanganak ko nga walay amahan ng akong anak.
Dali kayo kong madala sa mga pasalig, DGA. Dali kayo kong mahigugma. Dali kayo kong mulaom. Dali kayo kong muhatag. Apan mabasol ba nimo kung ingon ini ang akong kasing-kasing. Kasing-kasing nga dali lang mailad sa mga panumpa nga wa gyoy katumanan nga mabuog hangtod sa hangtod nga maimo. Sa gihapon gianak na pud nako ang ikatulo nakong anak. Pulos tanan kamagulangan ang ilang gibili nako kay puro man lain-lain og amahan. Pag sa gihapon wa ko mawadig paglaom. Nagtrabaho gihapon ko. Kaya timan ako ang akong mga anak o gipangga bisan pa man nga wala sila'y amahan. Ako ang nagpagkainahan o tatay nilang tulo. Mihawa ko sa kong gitrabahuan og nang-apply ko og lain nga kompanya aron malimtan ako ang akong mga kaagi. Aron ma-divert na lang ang akong huna-huna sa lain na pod nga trabaho ug dili na maghandom sa akong mga tamis ang permero ug sakit sa katapusan nga mga kaagi. Mi-apply ko isip usa ka cashier sa maong mall nga bag-o na pod na akong gitrabahuan ug nadawat ko dako-dako og sweldo ug nakaingon ko nga okay na ni para maka suporta sa akong tulo ka anak. Ug makaingon ka usahay nga siguro duol gyud ko sa mga pagsuway. Nanapod ko'y nakailang lalaki. Ikaupat na pod ni na akong lalaki. Tawgon lang nato sa pangalan Misyo. Si Misyo usa ka driver sa usa ka incheck. O samtang gikuyugan niya iyahang amo nga dito namalit sa mall nga kundi dito ko nagtrabaho. Nakigila-ila man ako kini si Misyo. Matod pa niya nga gwapa kuno ko DGA og gusto ko no siya nga magminyo dayon mi. Wa pa ganit nang uyab magminyo na kuno dayon mi. Murabag gigutom nagmaayo sa kanon nga mais og utan Bisaya nga naay ginamos. Ako siyang gisultihan nga na ako'y tulo ka anak. Og dili na ko dalaga basin sa iyahang panghuna-huna. Kaya basin nagtuo siya nga dalaga pa ko og siya ang makauna nako. Matod pa niya nga okay ra ko no. Kaya bisan pa ko no og tulo na kabuok ang migawas. Kaya ra gihapon ko no niya. Kaya ang iyaha ko no, sobra man sa tulo ka bata ang kadakon. Ang iyahang gugma, DGA. Mao nga, ako sa siyang gipalaom og mga pila ka bulan. Og nagpaabot man pod ang anak sa sapatos nga Misyo. Okay, wa naman ko makapugong sa akong pagpakaroon ingnon. Ako na gid siyang gisugot. Og mihangyo siya nga adto matulog sa amua inig kagabi. Misugot ko nga adto siya matulog, pero dili nako mudulog niya. Apan wa man ko'y nahimo kay mikamang man ang tuntog dito gid sa kong kwarto. Tulog ng mga bata nitong time ha. Huwag ako pod kay sa pila ka tuig nga
wala na ko mo entertain og mga uyab-uyab murag gimingaw man ko. Murag naughan man ang sapa. Ngawa na gyud tubig sa pilang katuigan. Pauto nga ako dayong ipabisbisan sa yamog sa kagabhion ang sapa nga dugay ng naughan. Happy kayo si misyon niya itong gabi una nga iyang naangko ng akong pagkababayi. Matod pa niya, digid ko na siya mubiya na ako. Nanapod. Nakaingon ko nga ikaupat na kang lalaki nga nanumpa og ingon ana ug manghinaot ko nga dili na nimo kiniusikan. Basig nanumpa na pod kag baliktad pa sa imong dila. Basig nanumpa na pod ka ug panumpa nga ikaw ra mismo ang muguba. Og sa wala pa mupauli si misyon na siya giprangka nako nga dili kuno siya makahatag og anak. Nakaingon po ko sa kong kaugalingon nga maayo rasad nga dili siya makahatag og anak kay kung punpuhon mahatagan ko niya anak og mabuntis ko iya na pud kong biyaan. Ug maayo na lang nga dili siya makahatag og anak kay aron dili ko niya mabinlan og sakit kung pananglit mo biya man siya. Ug tuod man, giunungan ko ni Misyo, wa ko niya biyae. Bisan pa man nga naa ko'y tulo ka buok anak, nga dili man iyang anak, apan giilan niya nga iyang kaugalingong anak. Ug mingon siya nako nga mundang na kuno ko sa akong pagtrabaho. Ug ako na lang kunong hatagag pagtagad ang pagatiman sa akong tulo ka anak og siya na kunong bahala nga masuporta namo. Miundang ko sa akong trabaho. Og naa na lang ko sa balay og nagatiman sa akong tulo ka anak. Buhong kayo ko sa pagatiman sa ako ang bana nga bisan pa man wala siya natanom nga binhi og walay miturok nga bunga. Apan iya kong giunungan, bisan pa man sa ako ang mga kapakyasan sa unang mga kalalakihan nga akong natilawan. Bisan pa man di siya maghatag og anak, kapan gidawat niya ang akong tulo ka buok anak nga lain-lain og amahan. Og nalipay raman sad ko kay siya pa lang ang lalaki nga ni Saad nga iya kong unungan. Wala man makasaad na ako gingon ini si Jackie, ang unang lalaki nga nakabungkag yod sa akong pakwan. O ang sunod nga lalaki nga si Randy o si Kevin. Puro mananaad pero way katumanan. Apan si Misyo lahi. E bisan wala siya natanom, wala siya giani. Apan iyang giparamdam nako nga ako ang angay niyang ampingan. Ug kamo ang pasultihon DGA sa inyong una-una. Mao na ba gid kini siya? Ug sa kadugay namong panag-uban, wa man gyapon ko ka feel og love niya tungod baka kini kay natruman ako sa tulo ka lalaki nga niagi sa akong ginabuhi o wa lang gud ko'y gugma niya. Unsa mayangay kong buhaton, prangkahon ba nako si Misyo nga wala ko'y gugma niya? Bisan pa nga gipabatsyag man niya nako nga importante mi para niya bisan pa og dili iyang mga anak ang akong anak. Nagyatiman karon. Unsa man og kamoy pasultihon mangayo kuno ko sa inyong advice sa mga tigpaminawa nimo DGA. Ako bang prangkahon si Misyo nga wala ko'y gugma niya aron dili siya mulaom kay abi masiguruan niya nahigugma gid ko niya. Kaya ako manggitugyan niya akong pagkababae bisan pa man nga wala siya na ani. Kung ipakita po niya
nga pinangga minia. Ang inyong Cinder, tawag lang sa pangalan Luana. Wala ka bang imig? Batid pa rin ang iyong pananabik. Sa bawat kilos mo at galaw, aking natatanaw ang bawat kalos at hapdi ng pagkukunwari. Wala bang nagawa? Basta't nandito ka kasama, tama na. Hindi ko na kinakailangan magkarang salita. Basta't nadaramay tunay, ito ay sapat na. Hindi mo man sabihin, nababatid pa rin ng puso kong ito at di na mapagkakait. Hindi ko man sabihin, hindi mo papansin ang lihim na pag-ibig mo'y nadarama ko rin. Wala bang nagawa? Basta't nandito ka't kasama, tama na. Hindi ko na kinakailangan magkarang salita. Basta't nadaramay tunay, ito ay sapat na. Hindi mo man sabihin, nababatid pa rin ng puso kong ito at di na mapagkakait. Hindi ko man sabihin, hindi mo papansin ang lihim na pag
lihim na pag-ibig mo'y nadarama pa rin. Okay, so magyapon na minaw sa audio program by DGA with Love Stories. Okay no, so mao kato ang una o matong una ko no. Motong last na to nga love story karong nga po na inom sa tubig. Gucci Gucci Ang kinabuhi ni Ate Joanna. Joanna? Matod pa niya nga wa kuno siya mahigugma sa ikaupat nga lalaki nga maoy last nga misod sa iyang kinabuhi, no? Pero nakaya niyang ihatag ang iyang kaugalingon sa mong lalaki bisan pa nga wa siya gugma, pero na-feel man po niya nga gihugma siya sa mong lalaki. Ato nangutana siya kung ang iba niyang isulti sa lalaki nga gihugma niya o gihugma nga wa niya higugma kini mong lalaki. Sayo pa. Matang nangutan siya sa inyong advice. Sa mga gustong mag-advise niya, comment lang mo diha, no? Comment lang. Kung dapat ba nga iyang pahibawon ng maong lalaki nga sa ilang panag-uban, wa siya na feel nga gugma. Bisan pa man nga gipabatsyag ni ini, usa na imong gihuwat di ay. Kanaan naman na siya. Wala man na siya mangandoy nga imong mahatag niya ang mga nahatag nimo sa mga lalaki nga lampingasan nga wa na gyud mo pakita nimo. Ay siya bisag sige iyang tanom niya wa siya giani wa man siya gisulti nga unsa. Gipabatsyag man niya nimo nga palangga niya imong mga anak. Kaysa ni adtong mga lampingasan nga miagi ra sa imong kinabuhi nya pagkahuman nilag tanom sa ilang binhi og namunga. Dayon man dayog layas, ambak sa bungaw, nga walay tubig. Mana nga, kung ako pa, kung ako'y pasultihon, imo siyang, mas mayo man po niya imo siyang prangkahon, aron di pa siya mulaom. Nya, naara po niya, og mapabilin ba siya sa imuhang kiliran? Karon nga nahibawan niya nga wala di ay kay gugma niya, kay kalain man pod nga imo siyang pasahon sa tinuod nga ang nga detong pagtuo na igugma kaniya niya wala di ay. Kay kung imo to siyang palaumon karon, musalig siya nga naigugma kaniya, siya naigugmang tinud-anay nimo niya ikaw wala di ay. Unsa naman lang. Pareha lang nga imo siyang gilad. Mas mayo nga imo siyang prangkahon aron dili na maglao mang tao kay lisod ra ba nang pasaligo ni mong tao nga wala man di ay. Ay lisod na nga moingon kang naigugma bisag wa. Ganahan ko kay lami kay nay bitsin, di ka ganahan magbitsin asin ra day mong gusto. Mas may mo siyang prangkahon nga wa na kay gugma niya. Nga dili na siya ang unod sa imong heart bisan gamay. Nadala ka sa iyang kiring. Kiring. Ano? Mas mayo na nga siya na mismo mo decide kung dapat ba siya magpabilin sa imong giliran o dapat bang yan na lang kang i-let go. Ano yung I can't let go. Tambok na tiksi. Mauna nga samtang sayo pa nga pwede pa nimong masulti niya ang tinuod ang kuna oy nga misyo wara ba ko mahigugman nimo sa tinuod anay lang Wa kabait man ako. ay mas mayo nang imo siyang prangkahon. So dagan nga salamat sa pag-share sa imuhang kaagi diri sa audio program by DGA with what we call this? With Love
Stories, no? Ang ato diyang audio program madunggan ninyo sa YouTube, sa Marvice Blind Channel o diri mismo sa Ariel Mar Escaro Facebook. Okay no, so proceed na punta sa ato ang drama karong hapuna. Kung namoy mga advice para niya ni Ate Joanna ay comment lang ninyo sa comment section, no? Mayon tawag maka-comment mo diya dayon. Basa na to na pero kung dili, okay na na. Kompleto na, kaya siya ay iyong subaybayan na. Mag-subscribe, mag-follow na. At i-like and i-share mo na. Okay, ay lang sa tanan, amping-amping ta kanunay kay ang atong panahon karon. Dili gid masaligan kay muhinay man tuod ang ulan, pundak na pod. Mukalit lag kusog, mukalit og hinay. Murag relasyon ba nga on and off. Ay kompleto na, kaya siya ay iyong subaybayan na. Og kuan ay sa mga nagsubaybay sa ato ang drama o nyan tao dato nang ihatag ang ending portion sa ato ang drama nga kagahapon sa atong gugma. Kung unsa gyud mahitabo sa kinabuhi ni Rodel ug ni Inin, sila ba gid ning gipalad o Ipadala mo way na. palad? Palad. Gucci Gucci Prada. Kung sa mga nagatang diha, sige, andam-andam naman diha kay unyang taod-taod dinyo nang madunggan ang unsa? Kasi Kompleto na, Gucci Gucci Prada. ang ikaapat nga episodyo sa atong drama nga kagahapon sa atong gugma. mag-follow na. At Kinabuhi ni Rodel og ni Inin. Try na to na may bawaan og magdayon bagid ni sila. Di ba sila magdayon? Ug di sila magdayon, di sila Gucci magdayon. Gucci So, andam na si Kuan. Andam na si Voice Karen dire nga mo yaw-yaw unya sa iyang lugar. mag-subscribe, mag-follow Shout out dia sa mga mo na. nakailan ako dia sa Mingla, no? Wala na ako ma-shout out kanina. Si Melanie Flores, Tamang storya, ug si Kuan, yan ang Sa kulay pani? at saya. Kung si Reno Hope Padillo. Shout out diha. kaya makinig na sa kanya. Kay Jan Sabati ug Jandy Sabati, shout out ninyong duha. Kay Jonel, Subaybayan na. Jonel Lumakad ug Jonel Sabati. Ano na. At i-like and i-share mo na. Okay, no? So, diri na ta sa ato ang drama portion karong hapuna. Kaya siya ay iyong Ato subaybayan nang ipadungog ninyo ang katapusang episodyo na. sa drama nga kinabuhi ni Kay DJA ang Rodel og ni Inin. Kung sila ba gining duhang magdayonay dire. Mayon tag sila, yaro nindot. mag-subscribe, mag-follow, Okay? So, i-share mo na. okay, so karong hapuna, ito na ipadungog nga ito ang last episode sa ito ang drama nga kagahapon sa atong gugma. Padala mo na. Diri lang sa audio program by DGA with Love Stories. Patawa ka.
Mayo nga po na po sa tanan nga tigpaminawan sa Marvice Blind Channel o sa Ariel Mars Caro Facebook. Dinino sa bang inyong upos nga lagan, si DJ. Ug karong adlaw ato nang ipabati ang katapusang episodyo, ang ikaupat o katapusan sa kinabuhi ni Rodel og ni Inin. Ang miagi, naglikay-likay gihapon si Rodel sa dalaga. Samtang gibati gyud ang kaguol sa dalaga nga gilikayan na siya sa iyang gilang amigo. Sugod lang iya kining gibasted. Ug karon, aniya ang katapusang episodyo nini nga atong sugilanon kagahapon sa atong gugma. Nagahuman na may eskwela. O ako, busy na sa kong trabaho. Ambot ka si In karon. Kung siya, nahinumdum pa ba siya na ako? Pero siguro wala na. Tungod gibati man niya ang kaguol sa dihang ako na mismo ang amatamat nga milikay niya. So dayag na lang nga wala gyud. Iyan ang gid kong gikalimtan. O kung unsa man ang padulungan niya ning tanan, Ginoo na li bahala. Ang importante nga kabisan nun sa onig kung magyapon ko niya. Kabisag unsaon pa. Siya gihapon ang ipaninggit sa akong kasing-kasing. Bisan pa man sa kadugay ng panahon. Niya pa sa akong cellphone ang mga picture nga nakanhikuyog pamingdo. Wa siya kay balo nga ako ning gipanguha sa iyang Facebook account. Mao na lang kini ang silbing saksi sa akong mga pagbati na alang ra gyud niya. Bisan pa man nga ako mismo ang milikay na niya. Apan sa gihapon nagpabilin ang akong dakong gugma para niya. Guwapo kayo diri si Rodel. Mao niyang picture nga may graduate na ming duha. Guwapo kay siya diri. Pero bisan pa man nga naglikay siya nako. Ako gyapon ang gitipigan ang mga picture niya. Murag marungkol nga akong script. Bisan pa man sa kadugay. Apan, nagandong paghihapon ko nga magkakuyog may pagbalik sa akong higala. Rodel, punta.
dili na maabot ang adlaw nga. Nga dili na kita magkita. Ugunta o sa nini mga adlaw. Magka-okay na pagbalik ang atong maayong kabubuton. Bay! Bay, okay. Naptan taga-dress ninyo. Oh, nasaan na bay? Dere si, niulay na masinin sa dire. Ha? May noon. May noon bay kay nana din siya dire. Oo, eh. Nana dresin yan. Yaw, wag kay plano mo ito sa ila. Kuan, kini, mauwaw man noon kumato sa ila. Maugid na, normal lang mauwaw ka kay, ikaw ba ito hinungdan kung anong nagpalayo sinin kay, nagamatamat ba kaglikay niya sa una, di ba? So itong gibastid ka niya. Sala man akong script po. Sige lang ba eh. Umabot mo ng panahon nga magkakita ming doa. Hindi na ko muli kay niya. Uy! Murag nindot na. Pasing maabot na sa time nga magkakamo na gyud. Bye. Wagid yapay kausaban ang lugar nga diin. Pero may manoroy diri ni in. Hangtod karon, wagid giusab ang mga view, ang mga tanom, ang mga lingkuranan, ug ang punuan sa kahoy nga permi na mong sakasakahan sa aga pa mi, sa bata pa mi. Sa ning script nga lubog man. Naaragyapon ang sulat nga Rodel and In. Best friend forever. Ay. May namdaman pa na ako sa una nga. Maingon ko nga. Kinahanglan, ninigdag ko na to. Di na to kalimtan kining lugara kay maubayan niya nga tong pirming suruyan ha. Maingon pa ko saya sa una nga. Kung manguyab manggid ko, pangitaon ako pareha gid nimo kay gwapa. Nanguyab man tuod ko niya pan. Pakyas. Kaya manggibalibaran ang akong kuma. Wa man ko niya dawata. Nga mamahimong kabahin sa iyang kasing-kasing. Makahuman ganit ang eskwela, di kita magbuwag ha. Kinahanglan, pero may kitang magkuyog. Apan ako mismo ang milikay niya. Tungod sa kasakit nga akong nabati. Sa diyang, giprangka niya nga siya gugman ako. Ug si Dave ang iyang gigugma. Unsa man ang may tabo, dili gid ko mausab. Isaad na ko na nimo. Bisan pa mga bagyo ang muagi, walay problema. Basta ako padayon ko nga, niya lang ko pirmi, isipigalan nimo. Apan ako mismong miguba sa akong mga panumpa niya. Kaya ako man mismo ang milikay ug mipalayo na lang hinoon siya nako.
Naday ka din Abi pa na ako lang usang na din Ug hangtod karon madunggan pa nako ang iyang tingog. Nga kung una kong maabot, moingon gud siya nga naday ka dinhi. Abi ba nako ako ra usa ang naa. Ay. Katamis ang dumon sa mga kagahapon nga among gisugdan sa pagbuo. Apan sa kalit lang mawala. Nakaibalo ko. Nga imong ginauhon na ang mga kagahapon. Hinungdan nga wa ka makabantay nga miduol ko nimo. Ingon ana na bagyod karon katig ang imong kasing-kasing nga. Dili ka naman halos mutagad na ako. Wala ba ko magdamgo? Ikaw ba gining tinud-anay ang naa sa akong tupad karon? Damgo na lang ba di ay ko para nimo? In. Ikaw gid tinuod ni? Managsama ta og gibatik. Kuan. Dali. Tupad og lingkod nako dire. Aron magkaistorya tag maayo. Abi ni Musa, wala pa ko makatrabaho sa layo. Matag panahon nga aboton ko og galaay. Muanhira ko dire. Aron mabisita na ko ang lugar nga permi natong suroyan. Bisan pa man nga ako mismo ang milikay nimo. Wala ko malimot sa atong mga handumanan. Ug permi na ko ning ginahandom. Aron dili lang ko malimot nimo. Pero nahimo nimo nga pantoso ng imong kaugalingon. Sa paglikay lang nako nga ako na mismong miduol nimo. Mas gipili na ko nga dili na magpaduol nimo. Aron dili mo samot. Kalig-on ang gugma nga akong gibati diha nimo. Ug sa kalayo natong duha mas misamot pa. Nga dili na nimo maantos ang imong kaugalingon. Kaya mas labi man nga imong handumon ang atong kagahapon. Samtang nahilayo ka nako. Oh. Ako ang kono nako nga bisan pa man nga wa ta magkakuyog apan mas masamot pa nga mitaas pag-ayo ang paglipang sa akong gibating gugma diha nimo. Ug sa atong paghilayo nakatuna na po nako nga higugmaon ka. Nagipabatsag nimo nako nga wa na ko ibili para nimo. Na-realize nako nga gikinahanglan di ay tika. Unsay buot nimong ipasabot? Buot ba nimong ipasabot nga Oh. Sa dihang wala na ta magtuyog na-realize nako nga love na po di ay tika. Rodel. Kung mao
nahigugma na pud ka na ako. Mahinungdan nga. Nagpalayo ko. Aron mas mahatagan pa nako og importansya ang akong gibati. Ug mas mapamatud-an ako sa akong kaugalingon ug tinud-anay na bangag ugma nga akong gibati nimo. Ug sure na ko. Nga love, tika, Rodel. Balipayon mga ko amigo bay. Oy nga na malipayon mga bay. Siguro matingala gid mo ni part. Kami na ni In. Oy, kamo na. Hala. Kanindot tuminaw na. Tuto mabinaw na lang kamo na bay. Kamo na gid ni Ninday. Ay. Happy na gid moment. Di na gid kuan. Di na gini subo, ending ning happy ending na gini. Lagi ba eh? Happy man ako, dili na nako mangko ng babae nga akong gimahal. Bisan pa man di sa mapait nga kagahapon. Apan, napaman di ay ugma nga nindot kaayo para namo. Nya. Karo sa mang kasal. Bida bay, karo sa mang kasal, karo mangaon mi dito. May balon na mo kung maabot na ng panahon na bay. Basta kaya ako happy ko nga kami nan In. Ug dili na nako katugutan pa nga mahilayo siya nako kay basig mailog pa sa lain ng iyang kasing-kasing. Kanay laki! Unya, kanusa man ang inyong plano nga magpakasal? Wala pa man sa pagkakaroon pa. Kay bago pa man lang nagsugod ang mong relasyon. Mayo nang planuhan na daan ninyo ang inyong kasal aron sa ingon. Dili na mo mag problema ug wala makaagaw ninyo. So sagusa. Ug naay mo ilog ninyo, lisensyado naman ka, di na gid ka mailog. Dili na mahitabo pa. Karon pa hinuon nga kami na gyud. Ako panghihatag sa lain si In. Dili na ka na mahitabo pa. Balipayon ko para ninyong duha, Rodel. Ug panghinaot ko nga imong panggaon si In. Imong ampingan, labaw pa sa imong kaugalingon. Isaad na ko na nimo pa. Ampingan gyud ako. Ang akong first love. Nakikita mga na ako diri part. Kumusta man? Kumusta man ang imong asawa? Nakaibalo ko nga kamo na ni in part. Ay nagpasalamat gid kay kog dako kay kamo na. Apa nagpasulsab ko nga akong giyusika ng iyang pagbati. Naibog ba siya? Ako ba ito iyang unang crush? Lagi? Pero walang kay Otok part. Kay bisag ipakita na sa tao nimo nga nakagusto siya. Di mo man gibaliwala kay mas gipalabi man nimo tong babae nga mo'y imong giganahan.
Tanawa hinuon karon. Sa ako hinuon na adto ang babae nga imong giusikan. Pero waman ko magmahay nga nimo na adto si Inin kay nakibalo man gid ko nga importante siya para nimo Park. Mahimo ba di? Ako nang mahangyo nga dili ni mo ko si Aaron nga kami nang duha. Kung kaniad to, ikaw ang iyang priority. Karon, dili na. Aw. Wa man ko'y plano nga kubo ng inyong mayong relasyon. I-scratch man lang kita para sa inyong relasyon ini. Kung na kining una o katapusan yung pagkita ko ninyo. O humanon niya ini, wala na Dave nga masamok ninyo. May ani si Dave kaganina. Oo. May adabasan siya sa inyo? Aron makigistorya nimo? Oh. O ako siyang giprangka nga bisig natubag sila sa iyang karon. Nakita niya pa siya og labaw pa niya. Abi ba nako og madala na pod kaniya pagbalik. Ikulbaan pa ko ganyan. Sabi nako iyan na pod kang hangyoon nga kamo na usab. Karon pa noon nga 100% nga naana nimo nga akong kasing-kasing. Magpadala pa ko niya. Dili man lang ako malikayan gud nga maghunahon na og ingonana. Sorry kayo. Pero promise. Bisag kung sa may tabo. Dili ka baylo sa lain. Bisan pa man kung pila ka tuig nga dili na mag-abot. Pag magsige na lang kaghandom sa atong mga handomanan sa plaza nga kung din dito tamanoroy pirmi. Bisag adlaw-adlaw pa ko moadto didto. Lamang ma-feel lang nako ang panahon nga kauban ka. Ayaw ka balaka. Sugod ni adlaw. Dili na gid kumawa pa sa imong kinabuhi. Hangtod sa hangtod. Rodel, ikaw ug ako. Promise. Bisan nun sa paman ang pagsuway nga may abot sa kinabuhi nila ni Relong Inin. Apan may abot ra gyapon ng ending nga sila ra gyud ang nagdayon sa usag-usa. Bisan pa man nun sa kadugay ang gipaabot na angkon ra gyapon ni Rodel ang kasing-kasing sa dalaga. Kaysa wala nila pag-abtanay na-realize man ni Inin nga love di ay niya si Rodel. Mga gala, diri natapos kining atong sugilanon nga atong gitiguluhan kagahapon sa atong grupo. Kung manghinaot kami nga kining maong sugilanon nakahatag og leksyon sa tanang tigpaminawan nga naminaw niini nga ang paghuwat dili di ay mahimong wala ra kung imong hatagag bili.
ang imong pagpaabot. Hangtod sa sunod dayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug maayong adlaw kanatong tanan. Mga problema, mga kanta, mga storya ipadala mo na sa kanya. Bigyan mo ko kaya malungkot ka ay makinig na sa kanya. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Alas 12:50 ang atong oras. Hello, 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 hello. Human na kita itong drama. Eh, na human na kita ang atong episode 4. Ending na. Check sa nato ang atong live. Natin pagpong viewers. Mag-follow na, like and share mo na. Maayong hapon, Migo. By Emilio Magbanwa Jr. Hi, Migo. Mayong hapon man da sa imo, ah. Subaybayan na. Mag-subscribe, Rolando Laputan is watching from Karkara, Cebu City. Shoutout king duha diha sa imuhang pinalangging. mga kanta, Bye, Lando, bye. ipadala mo na sa kanya. Bibigyan mo lang siya. Okay. Kaya salamat sa mga nag-view, sa mga wa pa nag-view, nga padulong pa mag-view. Hala, salamat inyong tanan. Okay, hope nga okay lang diha nga atong signal bisan pa man sa laing panahon karon atong panron sa laing panahon. I share mo na. So far, medyo okay na pod gamay, wala na masyado ulan. Ay, may hinaot lang tanga wala na ni ugma si Upong. Kompleto na. Aron makapadayon ta sa atong mga pagpanginabuhi, no? Ay, ug di ta manginabuhi, wala po ta. Follow na. Kinahanglan na pag itang muliho karon mabuhi ang atong physical body. Di pwede nga dili ka man trabaho kay sa lisod na ba kayo panahon. Mahalang gatas na mga digatas, mahalang pampers sa mga naibata. Padala mo na sa kanya. Bigyan mo lang kung malungkot ang papapawa ka. Kaya makinig na sa kanya. Kay DJA, ang araw mo ay So sa Barangay Balugo Pilar Capiz, sa brown out karon. Brown out sila dito kay tungod aning bagyong Upong. Basta kadaan magbagyo, away gid nila mga electric supply dito kompleto na. mamatay gyud. Kaya siya ay iyong subaybayan na. Okay, so Mag-follow man ang atong love story, na siya. atong drama. Oras na pod nga mamiya na pod ta, mamiya. Gucci Gucci Prada. Mababay na pod ta ninyo hangtod na pod sa sunod Biyernes pohon, magdungog na pod ta. Kundi ta mga bungol, wala problema ag mabuta kay butan tandaan sa mga PWD diha nga nag-view karon. Dili lang tanan DJA kay og buta ka ay kami di man. Sige, ay. Gucci Gucci Prada. Mga problema, mga
mga kantang mga istorya. Dagan ngayong salamat sa mga nag-view. Shoutout lang diya kay Kulay at saya. Kung malungkot ka kay nang Gilay sa Barangay Balugo Pilar Capiz, sa tanan nga taga Balugo, sa tanan nga taga Bulo Carles, sa tanan taga Grand Mall Minglanilla, taga Sintos Blind Massage, The Helping Hands Organization, Gispel Blind Massage, Inimisyo Massage Services, at like and I og sa Wellness Blind Massage, og sa The Good Hands. ito na. Kaya siya ay iyong subaybayan na mag-subscribe at mag-follow Og sa L&M Massage. na. Shoutout lang dia kay Mrs. Jima P. Castro Kihoy. O kay Mr. Larry Kihoy. Mga problema, mga kantang mga istorya, ipadala mo na sa kanya. Kay Rovi Aceron. O kay Francis Catayas Jr. Nakaroon po sino na siya. Kay Francis Ansarita, Georgie Nagarita, Shirley Saitas, Ay kompleto na, kaya siya ay iyong Rachel Kaangay, mag-follow. kay Ace Chavez, Can I share mo na? Dunes Arquilos, Jusmin Aparicio ug Ninya Aparicio. Kaya siya ay iyong Sa tanan-tanan nga makapaminaw nining ako ang live. Labi na gid kay Ma'am Carmen Guli. and I share. Ingon siya nga dili na siya usahay maka-view sa atong live. Igo siya maka-view human na kay na busy siya ako sa mga gimbuhaton nga dili pwedeng biyaan. Ana gid na labig na yung mga panginabuhi na di gid na mabiyaan. Mabiyaan lang nag-day off. Pero di ka day off pa sa mabiyaan naman. Okay, so diri na itong siraduhan ng ato ang kuan. Ang ato ang ganghaan. Mo na sa kanya. Bibigyan ng kulay at saya. Kung malungkot Atong siraduhan ng atong ganghaan ko no. kaya makinig. Kay human naman ang atong programa, mata-mata po tag andam para og mapuhon sa ato na pong pagpanikay-sikay. Kung sa Cebuano pa, maningkamot, kauban ang imong tiil. Lah. Paningkamot, kauban sa paningtiil. Maayo lang diya nga pagpa-uraray sa mga higdaanan ron sa mga walay duty like me. Sa mga nagpundura sa balay kay super lain ng panahon. Mo ay kompleto. Amping-amping ta kanunay sa mga nagtrabaho karon sa usab no atong ulitin. Mag-subscribe. Digikebs. Amping ka dia permi Digikebs kay sakit ra ba ng imo kamot. Okay, so ini na lang inyong ubos nga lagad si DJ ngamingon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw ug hangtod sa sunod Biyernes pohon sa samang Facebook account sa samang hapon. Sa kuno sa samang hapon. Samang hapon. Gucci, Kinin lang niyo ubos nga lagad si DJ Moingon. Dagan kayong salamat sa inyong pagpaminaw. Mayong hapon nga natong tanan. Adlaw ta karon nga Biyernes, pizza 26 sa bulan sa September tuig 2025. Bye-bye. Mayong hapon sa tanan. Kanya.